What's up mga cookerists? Medyo okay na nga tong voice karon. Salamat sa pagpaabot. Char. Anyway, ang atong panihapon karon is pritong Japanese siomai. And then, ang iyang kapares is ginisang gulay with somen with interesting sauce. Ang kaning interesting sauce is girecommend ni siya ni Hello Japan. Omoshiroi Japan. So, kung namoy time, visit mo sa YouTube and then type ninyo Omoshiroi Japan. Naran na siya dito. Or, i-check na lang ninyo ang comment section. Ang sauce din nga gi-recommend sa to ani Omoshiroi Japan is kaning mixture sa miso paste ug sa mayonnaise. So, sa iyahang experience, iya ni siyang gi-dressing sa iyahang salad. Ya karon kay wala man tay gana mag-salad, gigisa nato ang capsicum, ang yellow ug ang red nga capsicum, ang green beans o carrots, tapos ang horenzo or spinach, and then gibutang, actually last na nato gibutang ang spinach, and then gibutang nato ang miso paste sa ato ang gigisa nga gulay, then gibut nga dayon nato mayonnaise, then black pepper, and then later ana nagbutang na dayon taog somen. Sa kani nga part na nga inyong gitan-aw, nag-assemble na ta kay tabian kay kustanan. So awa, gwapa kayo, very colorful, mas maayo kung inyong ibutang inyong paborito nga gulay. Anyway, flexing time na ta. And of course, ato ning i-enjoy while watching Miss Night and Day. Unsa ni nga episode, wala na ako kahibaw, basta na ko din hanga part. Mora to. Bye!